Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko na atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa Jesus niining bulan sa Septyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mo kini nga atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, og karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon. Mag-ampo ta Ginoon Dios, langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntakon, nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukbuan, pasidunggan og pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang og tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata og panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Og karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Naghatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog mga halad alang sa pagtabang niining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga naghatod sa ila mga halad. Dalay gon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sa matagkaon ninyo nining panog sa matag-inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa hunahunag sa buhat ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato na usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo. Ato na usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya. Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini padayo namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon. Itugot o Dios nga ang imong balaang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin ug ablihi karon ang among makasingkasing andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ang tanan magingon. Amen. Akong gingyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa 2 Korinto, Kapitulo 5, versikulo 11 hantod na sa versikulo 15, nagingon din eh. Busa tungod kay gitahod manamo pag-ayo ang Ginoo naning kamot kami pagkabig ug mga tao. Ang Dios na kaila kanako sa hingpit ug naglawom ako nga sa inyong kasing-kasing na kaila usab kamo kanako. Wala kami maninguha nga inyo kaming daygon pag-usab, kundili naning kamot kami paghatag kaninyog maayong katarungan aron kami inyong ikapasigarbo. Aron makatubag kamo
ni aton nagpasigarbo pinasikad sa panagway ug dili sa kinaiya. Kay kon nangabuang man kami kini tungod sa Dios, o kon maayo ang among pamuot kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Mao kini nga tong mensahe kun balanong pulong nining takna o kinigiuluhan pagpakihigala sa Dios pinaagi kang Kristo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon, dako kaayo ang gugma sa Dios kanato nga mga tao. Nganuman tungod kay kitang mga tao mga binuhat man sa Dios. Og tungod ni ana, gusto sa Ginoong Dios nga kitang mga tao mahimong suod niya. Apan tungod kay ang tao, mga igsoon, nakahimo magsala, nakasupak man sa Ginoo sa makadaghan nga higayon, busa tungod niini ang relasyon nato nga mga tao ngadto sa Dios nahimong nahilayo. Nahimulag kita sa Dios, mga igsoon, tungod sa ato nga mga kalapasan nga nahimo kaniadto. Og tungod kay nahimulag man ang tao ngadto sa Dios tungod sa sala, ang Ginoong Dios, mga igsoon, naghimog paagi aron nga ikaw ako o ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makabaton ining gitawag kaluwasan, ug aron nga ang kada usa may balik diha sa tiilan sa Ginoo. Ang paagi sa Dios iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana ang giiskutan sa Juan 3:16. Og si Ginoo sa Kristo, mga igsoon, nahimo siya silbi nga taytayan, siya silbi ang tulay padulong sa langit. Ngani mingon siya nga ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Ato usab kana nga mabasa sa Juan 14:6. Nang pangutana, ngano man nga si Ginoong Hesus nahimo man siya nga dalan padulong sa langit, tungod kay pinaagi kaniya ang atong relasyon ngadto sa Dios, mahimo man nga mapasig-uli sa diha nga kitang mga tao maghinulos-ulos sa atong mga sala, tungod kay gibayra naman ni Ginoo Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo ang tananta nga mga kasalanan pinaagi sa iyang hamili o bililhon nga dugo nga naula dito sa krus sa Kalbaryo. Busa sa diha nga kitang tanan nga mga tao maghinulos-ulos sa atong mga sala, mga itagpasaylo ngadto sa atong buhi nga Dios ni anang panahuna ang Ginoong Dios andam nga mopasaylo kanato. Iya dayong kalimtan ang tanan nato nga mga kahugawan, ang tanan nato makasalanan, og iya na rin tang isipon nga bag-o nga mga binuhat. Nakining tanan, mga igsoon, nahitabo tungod kini kay ang Ginoong Dios dako kayo og gugma kanato. Gusto siya nga makighigala balik sa tao pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Nanita nini atong ibasa karon dinhi sa basahon sa ikaduha nga Korinto, Kapitulo 5:11-15 matod pa. Busa tungod kay gitahod man namo pag-ayo ang Ginoo, naningkamot kami pagkabig ug mga tawo. Ang Dios na kaila kanako sa hingpit ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanako. Dinhi, mga igsoon, sa versikulo 11, giskuta ni Apostol Pablo nga ilang gitahod pag-ayo ang Ginoo og tungod niini naningkamot sila nga makakabig og mga tao. Nakining pulong nga pagtahod, mga igsoon, mabuhat kini sa tao kining pagtahod kana kon adunay sugo alang sa mga tao. Di man ka matawag nga mitahod kun wa ka sugoa. Sa ato pa, una ang sugo o sa ang pagtahod. Sa ato pa si Pablo, mga igsoon, ug ang uban pang mga kaubanan niya nga nahimo nga mga magtutuo ni Kristo, sila gisugo sa Ginoo alang sa pagwali sa mensahe sa Dios ngadto sa daghang makatawhan. Ug ingon nga sila mga sinugo sa Dios, sila mitahod pag-ayo sa sugo sa Dios diha sa ila nga mga kinabuhi. Ug nindot kaayo kining gibuhat ni Pablo ug sa iya makaubanan, mga igsoon, nga sila mitahod sa tawag sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Sa diyang giinan sila sa Ginoo, lakaw kamo, adto kamo sa laing dapit,
aron nga magwali mo sa akong pulong, wala mo balibad sila mga isoon kundili mitahod sila sa sugo sa Dios sa ilang kinabuhi. Muni ang nakanindot mga isoon nga sila wala mo balibad sa maong sugo sa Ginoo kanila. Ug kun mutahod ka sa sugo, nagpasabot ka na nga ikaw adunay gugma sa nagsugo ug ikaw buutan nga pagkasulugoon. Ug ingon niini ang mga tao nga gikinanglan sa Dios mga igsoon. Ug salamat sa Dios nga aduna pay mga tao nga susama kang Pablo ug sa iya makaubanan nga malipayon sila nga mitahod sa sugo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ug kana mao kamo mga igsoon diin inyong gikalipay ang pagsuporta ni ining buluhatuna. Bisan ang uban kaninyo nag-anto sa kapobrehon, anaa sa kalisdanan, apan miapil kamo sa pagsuporta nining buluhatuna bisan sa ginagmay nga tabang. Ug suginlan ko kamo nga bisan ang gagmay nga tabang kini nakatabang nining buluhatuna ug labaw sa tanan ama dagko nga tabang labaw usab nga nakatabang nining buluhatuna. Ug ang tawo makahimo pagtabang sa diha nga siya adunay pagtahod sa sugo sa Dios sa iya nga kinabuhi. Kay kini mo tabang ka mangigsoon sa buluhaton sa Ginoo, mura man kani ang nagisugo sa Ginoo. Dili tuod nimo madungog ang iyan tingog nga nag-ingon nga tabangi si Pastor Estudyem Bation, pero mura ka ba og malipay nga mutabang? Mura ba kag dasigon sa espiritu nga mosuporta alang sa buluhaton sa Ginoo? Ug kun dili ka magbagulbol, dili ka modumili, nagpasabot ka na nga aduna kay pagtahod sa sugo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi ug tungod niini ikalipay sa Dios ang imo nga lakang sa pagsunod sa iya nga sugo. Matod pa ni Apostol Pablo, tungod kay gitahod manamo pag-ayo ang Ginoo, naningkamot kami pagkabig ug mga tao. Na ang resulta mga igsoon sa ilang pagkamatinahuron mao nga naningkamot sila nga makakabig ug mga tao. Naningkamot sila nga ama tao ilang madala balik diha sa tiilan sa Dios. Og kini mauusab ang aton tinguha nining ato nga panahon karon mga igsoon. Tungod kay daghan kaayo ang mga tao nga agakunon ngadto balik sa tiilan sa Dios. Nganuman tungod kay ang ilang makinabuhi nalimbungan man o nabutahan man sa nagkanlain nga matang sa sala nga midagsa dinhi sa naong sayuta niining ato nga panahon karon. Ang uban ni anak nga mga tao, dugay na nga mga magtutuo, apan mibalik paglunang sa lapok sa sala. Ang uban ni anak nga mga tao, wala pagyupod masangyawi, ug nagkinanglan sila sa pulong sa Ginoo. Ug ang uban usab nga mga tao, nga atong ipaambitan sa pulong sa Dios, katumataw nga naana sa Ginoo. Nganong kinanglan pa man silang walihan? Nganong kinanglan pa man silang makadungog sa pulong sa Dios? Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, usapan lamang, pagkaon lang para sa tiyan, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Sa ato pa, importante kaayo nga ang tao kanunay makadungog sa pulong sa Dios, aron nga tungod niini makalahutay siya, malig-on siya, o tungod niini makabarog siya taliwala sa mga pagsulay nga mubot siyang kinabuhi. Ug matod pa siya Ginoo nga katumataw nga mulahutay, katumataw nga mupadayon makaangkon ining gitawag kasiguruhan. Matod pa siya Mateo 24:13, apan maluwas kadtong magpadayon hangtod sa katapusan. Pagkanindot kayo mga igsoon sa gibuhat ni Pablo ug sa iya makaubanan nga sila mitahod pag-ayo sa Ginoo ug tungod niini naningkamot sila nga makadala ug mga tao diha sa tiilan sa Ginoo o makakabig og mga tao. O giskutan usab ni Apostol Pablo mga igsoon dinhi sa bersikulo 11. Matod pa niya, ang Dios na kaila kanako sa hingpit og naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing na kaila usab kamo kanako. Mga igsoon, ang Dios na kaila kana sa kasing-kasing sa kadausa. Nakaila siya sa kong kasing-kasing, nakaila siya sa kasing-kasing ni Apostol Pablo, nakaila siya sa kasing-kasing ni Pedro, nakaila siya sa imong kasing-kasing tanan nga kasing-kasing na ilhan sa Ginoo. Iyan na ilhan kung kinsa tong kasing-kasing nga dunay tinguha nga mutabang si imbulhaton. Iyan na ilhan kung kinsa tong kasing-kasing nga bagulbulan kining tanan mga isoon nakita sa Ginoo. Busa siya ra ang makahukom sa ato nga mga kasing-kasing mga isoon.
Naniningis ko tani Apostol Pablo nga matod pa niya, naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakailausab kamo kanako. Lisod ang tao mga ison nga makaila sa kasing-kasing sa iyang isikatao. Dili mangguta Dios mga ison. Monang usahay doon natin pagduda sa kasing-kasing sa atong isikatao. Bisang pagkanantawahan na Dios noon may nampuon, pero usahay magpabili ni atong pagduda. Di kita makahatag og 100% nga pagsalig. Nganuman tungod kay dili man ta sama sa Dios nga siya nasayod sa kasing-kasing sa tao. Og diha sa tong pag-alagad sa Ginoong Dios mga igsoon, dili na importante nga ilhon pa nato kung unsa ang naas kasing-kasing sa alagad sa Ginoo. Ang importante diha nga kita mo alagad sa Ginoo nga tinud-anay tungod kay kita nadasig man sa mga pulong nga giwali sa alagad sa Dios. Kaya ato hibaluan nga ang kada usa nato mga tubang sa hukom sa Ginoo. Sa ato pa ang magwawali nga nakadala nato diha sa tiilan sa Ginoo, siya manubag alang sa hukom. Kung maayo iyang gibuhat, ang iyang kasing-kasing limpyo, nan ang Ginoo malipay niya. Pero kung sa iyang pagwali, doon na day gitaguan niya sa la siyang kasing-kasing, nan manubag gihapon siya ni ana. Og ang Dios lamang ang nasayod ni ini. Mao kana nga kanato nga mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nga dili ta maglanta og tawo. Ang ato lamang igsoon mo nga magpabilin ta diha sa pag-alagad sa Ginoo og dili yuta mo biya diha kaniya hantod sa katapusan o sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Ugma mga igsoon, ato na usab kini nga padayonon og karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingiyon tanan sa pagpangluhod atong piyungo na atong mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana kay magahimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga kami mahimong imong higala pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Ginoo Kristo nga nagbayad sa among mga sala pinaagi sa iyang dugo nga naula sa cross. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tuga sa among makasing-kasing ug imo kining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios, kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan. Og sulbara ang among mga problema og tagbo ang among mga panginanglan og bubui kami sa imong mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ang pingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sa ilang makamot samas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panuguban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa cancer, goiter, ulcer, diabetes, high blood, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa dalungan, arthritis, tumor sa utok, patol, anemic, pagkalipong, ugahip, insomnia, mayuma, prostate, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo sa Kristo, akong ginginlagi abog ang mandatong espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo sa Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanan kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios, sa himpit ay imong makatauhan og himuang ang tibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ugamo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatauhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga katauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord.
Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlaw, September 11, adlaw nga Lunes. Ang ato nga mampanagtigom anha pagimuon sa Dao Plaza, alas 8 sa buntag. Sa Dao, Tagbilaran City, dool sa terminal. Pagka alas 12 sa udto, anha ako sa waiting shed at bang sa municipal gym sa Ubay, Bohol. September 14, adlang Huwebes, anha sa Crossing Yolanda sa Porokmanga, Dunji, Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagka alas 11, anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa Maycabao. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nene de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. September 16, adlang Sabado, anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 9 sa buntag sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Pagka alas 11, anha ako sa residensya ni Enteng og Ending Abihuila sa Patag Dumurog, Katayngan, Masbate. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Manggubat Saspa sa Sentro Placer Masbate, Luyo sa munisipyo. Pagka alas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Armando og Rosa Caro sa Tadloy Luna, Placer Masbate. September 17, adlaw Domingo, anha sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan Masbate, dool sa Taytayan, Loyo sa Chong Store. Pagka alas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer Masbate. September 19, adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Aboyugliti. Pagka alas 10, anha sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso sa Punong Eskina, Zone 23, Baybay City, Liti. Pagka alas 12, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Itom, Matalom, Liti. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay, Poblasyon 1, Hindang, Liti. September 20, adlaw Miyerkules, anha ako sa City Plaza sa Ormoc City, alas 8 sa buntag. Pagka alas 11, anha ako sa Bitaog, dool sa munisipyo sa Palompon, Liti, dapit sa Pantalan para Kalanggaman. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Chudulo Tahos sa Proxays, Binabay, Merida, Liti, at bang sa Jangshap, Boundary sa Apali, Isabel, o Binabay, Merida. September 22 sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Ildi og Nanay Lita Vertusio sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava, Negros Occidental. September 23 sa Hacienda V. Escalante, Gihulngan og Himalalod. September 24 sa Cebu City ug Danao City. September 28 sa Tangub, Pagadian, Molavi, Mahayag ug Josefina. Og alang ni atong gusto mo tabang ni nimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko 0907-1111-550. Og mas maayo nga sa di pa ka mapadala sa imong tabang mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og human nimo sa pagpadala, i-text ang kompleto nga detalye. Og kining akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alang sa itong makigsunan nga nagsunod kanato pinagi sa itong YouTube channel, mas maayo nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga musulod sa itong programa. Aron doon sab ko'y bahin o swildo gikan sa YouTube. Silbi suhol sa kong paghago alang ninimbulato na. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka ni ini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.